May overshoot sa kurbadahong bahin sa Centennial Road sa lungsod sa Cordova ang usa ka pribadong auto ug natagak paingon ngadto sa Bakawan. Samtang sakop sa Lapu-Lapu City Police nga off-duty ang nirescue sa sakay sa maong auto. Si Luan Merundina sa report. Naaktuhan ni Police Staff Sergeant Ruel Paderes ang pag-agi sa usa ka pribadong auto nga kusog nga nagpadagan sa Centennial Road pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Pag-abot sa kurbadahong bahin sa kalsada, nalahos og katagak ang auto paingon sa Bakawan. Off-duty kagahapon si Police Staff Sergeant Paderes ug nagbanding sila sa iyang pamilya didto sa Centennial Road dihang nahitabo ang insidente. Nikalit lang siya o pasutoy ni overshoot siya dito sa katong dunay murag pispan nga gamay mao tong akong gidagan kay simpa ko lag unsay nahitabo at least masalbar po nato. High tide niadtong higayuna ug nabalaka si Police Staff Sergeant Paderes nga basin masudlan sa tubig dagat ang auto busa nagdali-dali siya paghukas ug gi-rescue ang nagmaneho niini. Gipangutana nako siya di man sa kayo ka istorya kay murag moalagit na murag nakainom gyud. Kay gikan man gud siya nag-island hopping daw. Pagtanaw nako sa sakyanan wa man siya naipit kay urag ang iyang balon sa iyang sakyanan ni burot raman moro toy nakadipinsa sa iya. Pero kusog-kusog tan-aw nako ma'am, kusog gyud ang dagan. Dihang nadana niya paingon sa daplin sa karsada ang nagmaneho sa auto, nisulti kini nga nahabilin ang iyang pitaka ug cellphone. Busa gibalikan sa pulis ang auto aron makuha ang mga gamit sa driver ug iya kining gihatag ngadto sa tag-iya. Gitabangan sa pulis nga makontak ang asawa sa lalaking nagmaneho sa auto o gitawag usab niya ang Cordova Police aron makapadaog ambulansya ug maimbestigahan ang hitabo. Base sa investigasyon sa Cordova Police, nagpailang sakop sa Army sa gawas sa nasod ang 54 anyos nga lalaking nagmaneho sa auto. Nasuta nilang daw nakainom kini ug nag-usab-usab ang mga istorya niini. Pag hawas na adto ang nagrespondi sa iya nga taga Lapu-Lapu, isningon siya nga gipasangin lang daw siya nga nagkuha iyang kwarta sa nagrespondi sa iya ha. Nya naghukas siya gipakuot niya iyang short or katong suot niya tan-awon kung nabay kwarta. So wala man. Pag-abot na pod atong among personnel diri sa Cordova nga nagrespondi, is sila na pugiinan nga nawad-an daw siya og dili pareha iyang istorya. 8,000, 6,000 din pag-abot na gid sa investigator niin siya nga 5,000 na pod ang nawala sa iya. Minor injuries ra hinuon ang nahiaguman sa mong driver ug natuna ang auto pasado alas 9 kagabi. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang nagmaneho sa mong auto. Wala na usab kini mobalik sa Cordova Police Station aron pamatud-an ang iyang mga aligasyon. Ug nakainom ta, dili lang yun ta mo drive og sakyanan niya kung moagi ta dihang dapita kay murag kurbada man gyud na hinahinay lang gyud ta nya pabor ba gyud diha usahay nga daghang mag-jogging nga wala po'y maamong. Kinina ang ikaduhang insidente nga may ni overshoot nga auto sa kurbadahong bahin sa Centennial Road. Kahinumduman ni atong December 22, 2025 sa hapon natagak usab sa mao gihapong dapit ang usa ka SUV. Una niining nabanggaan ang usa ka e-bike, una mi overshoot paingon sa Bakawan. Minor injuries ra usab hinuon ang nahiaguman sa nagmaneho sa SUV ug sa e-bike driver ug nagkasettle ra sila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.